Karon adlaw sa Biyernes sa ikanapulog duha nga semana sulod sa tuig. Tulo ka mga relihiyon ang mitawag kang Abraham nga ilang amahan sa pagtuo. Ang Judaismo, ang Kristyanismo ug ang Islam. Ang Judaismo ug ang Kristyanismo misubay sa ilang kagikan pinaagi kang Isaak ang anak ni Abraham, samtang ang Islam miisip kang Ismael nga ilang kagikan. Unsa may nakalahi ni Abraham? Sa unsang paagi man nga ang iyang panig-ingnan magmatuod sa atong kinabuhi sa pagtuo. Si Abraham namati sa Ginoo ug mituman sa iyang mga pagmando. Tungod niini, ang Dios nakighimog kasabutan kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat, gisaaran nga himuon silang dakong nasod nga mahimong tinubdan sa panalangin. Misalig si Abraham sa mga saad sa Ginoo, bisan usahay daw imposible, sama nga nakaanak pa ang idaran nga magtiayon. Dili matarog ang pagtuo ni Abraham sa Ginoo. Kining mga bahin sa kinabuhi ni Abraham, magtimaan usab unta sa atong kinabuhi isip mga tinun-an. Una, mahinungdanon nga mugahin kitag panahon sa pagpamati sa tingog sa Ginoo. Unsaon nato pagtuman sa mga gimando sa Ginoo kun dili kita mamati? Unya makigsuod kita sa Ginoo nga nahigugma kanato, ipaambit kaniya ang atong mga gilauman ug mga kahadlok, ang atong mga kalipay ug mga kagul-anan. Sa katapusan, kinahanglang mosalig kita sa Dios nga mipadala sa iyang anak nga magpakamatay aron kita mabuhi kay siya sa kanunay haduol kanato diha sa gugma. Pamalandong. Ang pagpamati sa tingog sa Ginoo, ang pagpakigsuod sa Ginoo ug ang dakong pagsalig sa Ginoo, kini maoy naghimo kang Abraham nga amahan sa pagtuo. Kumusta man ang akong panaw sa pagtuo? Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Sa kasiyamag-siyam na ang panuigon ni Abram, nagpakita kaniya ang Ginoo ug miingon, Ako ang Dios nga labing gamhanan. Pagma sinugtanon kanako ug ayaw pagpakasala sa tibuok mong kinabuhi. Ang Dios miingon kang Abraham, kinahanglan usab nga tumanon mo ug sa umaabot mong mga kaliwat ang kasabutan tali kanimo ug kanako. Kini ang tumanon ninyo. Ang kalakin-an ninyo kinahanglan nga magpatuli. Unya ang Dios miingon kang Abraham, ayaw nagtawga ang imong asawa nga Saray kundili Sara na. Panalanginan ko siya ug hatagan ko ikaw anak nga lalaki pinaagi kaniya. Himuon ko siyang inahan sa mga kanasuran ug may mahimong mga hari sa iyang mga kaliwat. Mihapa si Abraham sa yuta ug nahikatawa siya sa paghunahuna niya niini. Makaliwat pa bagod ang tawo nga usa ka gatos na ang panuigon? Manganak pa ba si Sara sa panuigong kasiyaman? Unya nangutana siya sa Dios, ngano man nga si Ismael dili maoy himuon nga akong manununod? Apan miingon ang Dios, dili, ang imong asawa nga si Sara manganak og lalaki ug nganlan mo siyag Isaak. Tumanon ko ang kasabutan tali kanako ug kaniya ingon man sa iyang mga kaliwat. Kasabutan kini nga walay katapusan.
Nabati ko ang imong hangyo mahitungod ni Ismael, busa panalanginan ko siya ug hatagan og daghang mga anak ug mga kaliwat. Mahimo siyang amahan sa napulog duha ka prinsipe ug himuon kung usa ka dakong nasod ang iyang mga kaliwat. Tumanon ko usab ang kasabutan tali kanako ug sa imong anak nga si Isaac nga matawo kang Sara sa ingon ni arong panahona sa sunod tuig. Sa pagkahuman ug pakigsulti sa Dios kang Abraham, mibiya ang Dios kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Tan-awa giunsa pagpanalangin sa Ginoo sila nga mahadlokon kaniya. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo nga nagalakaw sa iyang kadalanan, kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Tan-awa giunsa pagpanalangin sa Ginoo sila nga mahadlokon kaniya. Ang imong asawa mahisama sa usa ka mabungahon nga bagon nga anaa sa tugkaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga olibo libot sa imong talad. Tan-awa giunsa pagpanalangin sa Ginoo sila nga mahadlokon kaniya. Ania, ingno niini pagpanalangin ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Tan-awa giunsa pagpanalangin sa Ginoo sila nga mahadlokon kaniya. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus milugsong sa bungtod ug misunod kaniya ang bagang panon sa katawhan. Unya may usa ka sanlahon nga miduol kaniya, miluhod sa iyang atubangan ug miingon, "Sir, kun buot ka, mahimo mo ang pag-ayo kanako." Gihikap siya ni Jesus ug giingnan, "Buot ko, mamaayo ka." Ug diha-diha naayo siya. Unya miingon si Jesus kaniya, "Pamati, ayaw isugilon kini kang bisan kinsa, kundili adtua dayon ang pari ug pagpahiling kaniya, unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron ang tanan mahibalo nga naayo kana." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.